Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Viral karon sa social media ang usa ka malaw-ay nga video kung asa giwalis ang sanina sa usa ka babaeng minor de edad ug gipakita ang pribadong parte sa iyang lawas sa usa ka aktibidad sa Santa Maria, Davao Occidental. Nahitabo kini samtang nagsayaw ibabaw sa stage kuyog ang laing mga batan-on nga nagpalibot kaniya og mga hamtong sa usa ka kaligawan sa Santa Maria, Davao Occidental. Sa karon, deleted na ang maong video. Nasayran nga minor de edad usab ang nilambigit. Gipaimbestigahan na ni Santa Maria Mayor Claudy Benjamin Dingco Bautista ang maong insidente. Samtang ipatawag na sa Santa Maria Municipal Police Station ang babaeng minor de edad nga maoy unod sa video. Dugang sa opisyal nga lakip sa gipatawag ang nagpost sa maong mga video ug ang sangguniang kabataan chairman nga nagpasiugda sa maong kalingawan.